Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituunan. Kawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinaguok sa dagat ug sa nagpungasi nga mga balod. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan. Kay ang mga planeta sa kawanangan motipas sa ilang naandang agianan. Unya motungha ang anak sa tao, moabot siya nga may gahom ug himaya diha sa panganod. Inigsugod nagkahitabo ni ining mga butanga, tindog ug hangad kamo kay duol na ang inyong kaluwasan. Busa pagbantay kamo, ayaw kamo patuyang sa pagkaon ug pag-inom sa makahubog nga ilimnon, ug ayaw kamo padaog sa mga kabalaka mahitungod ni ining kinabuhia, kay tingali unyag hikalitan kamo ni adtong adlawa, kay moabot kini sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan ingon sa usa ka litag. Busa pagbantay gayod kamo ug pagampo kanunay nga makabaton kamo kalig-on aron makaatubang kamo nga dili maunsa niining tanan nga mahitabo ug makabarog sa atubangan sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sinugdanan ron nga adlaw sa tuig 2022 sa atong liturhiya or sa atong church calendar. Pero ang gihisgutan sa Ebanghelyo mao ang katapusan. Lahi inig pamaagi ang simbahan mga igsoon, kay inigsugod pa lang sultihan kag unsay katapusan. No? Ganahan mo ana nga mao palay pagsugod nimo sultihan na kag unsay katapusan? Ganahan mo dili? Ako di ko ganahan oy kana bitang mutan-aw kag salida. Nya inigtan-aw nimo og salida na kay tupad nga nakakita na ana, nya mag-una siyag sulti may kay tamparuson. Bitaw ka na mamagod, kana ako ano na siya. Kada ron makuha na ron. Hilong gud hagod may nakakita naman ka. Ang Ginoo manggod siya mao ang alpha ug ang omega. Siya mao'y sinugdanan ug katapusan. Gani wa gid siya sinugdanan, wa sad siya katapusan. Nya nganong gisultihan man ta sa simbahan sa katapusan sa atong kinabuhi ug katapusan sa tanang butang na mao pa malang untay pagsugod nato. Tungod kay gusto sa atong simbahan nga ang matag lakang nato, matag buhat nato, matag adlaw nagpunting sa katapusan. Importante kayo nga makamao ta ani. Kay basin unyag magdanghag ta dinhi rabas kalibutan, dunay duha ka buok dalan nga subayon. Nya lain-lain ni silag katapusan. Ang dalan padung sa impierno, ang katapusan kasakit nga way katapusan. Ang dalan padung sa langit mausad ang kalipay nga way katapusan. Mao na siya. Lisod man kaayo og di ta mo sultihan, mao palay pagpaandar nimo sa imong sakyanan, wa ka kahibaw og asa ka padung. Nganong nagpaandar magag sakyanan? Asam ka padung, sa suroy-suroy lang, apeligro kay kana. Kinalan kay bao jud kag asa ka padung. Pareho na nang magminyo ka, inigminyo, mao palay pagsugod sa inyong kasal. Gisultihan na mo nga sa kasakit, sa na
kasakit ug sa kalipay, sa sakit ug sa maayong panglawas, sa kahamugaway ug sa kapitos, hangtod ang kamatayon mo'y mubulag kaninyong duha. Kay bawo mo na, kamong mga nangaminyo, nahibaw mo. O niya, nagsubay pa mo ana. Usahay wa, mga yawanon mo. Kanang mga usahay, gihimuan mga nagkanta kisa nagkanta na, usahay, mga damgo ako. Kanang peligro kay ng usahay. Nga naman, sa matas Ginoo, walay usahay. Sa mata sa Ginoo, kada buhat nimo dunay bugti nga eternity. Di madag usahay. Kay usa lang nato kasipyat, eternity ang katugbang ni ana. Mo nang maingon ka, karon lang ni siya, magbaso lang niya ako inig sunod adlaw, ako lang niya ning hinulsulan. Di na pwede. Kay nga naman, muabot ang katapusan sa takna nga wa nato palandunga o wa nato hibawi. Muabot na siya. Wagay siguro karong taod-taod, mudaguok na ang kalibutan. Nga matod para bang Kristo dire, panguyapan ang mga tao, inigdaguok na sa kalibutan nga magtan-aw nga nagpungasi ang mga balod, ang linog puting kusuga, wa nay makahinumdom ani unsa pay imong buhaton. Ang tanan kuno mawad-an sa paglaom. Lisod kay mapawong ang mga adlaw, mapawong ang mga bituon ug bulan, magkapaking ang mga planeta kay motipas sa ilang naandan, bungkag yung tanan. Forting lisura ani. Nya kalit na siya moabot. Matod pang Kristo, mura kuno nagkilat nga mukilab tadlas sa pikasdan. Murag kilat ba? Yun nga nang murag kilat. Lisod bagay tag panguros og dungan sa kilat, makadungan og panguros sa kilat. Panagsarag yung kayo. Ambot lang. Di ka ka-timing. Igumag kilat, una pa ka manguros, pero inigkilat yun. Mauna, pangandamdaan, samtang wa mo abot, kaya inigabot, anak, kalit kaya na siya. Kana ding magbisiklita ka. Nyain ka, magbisiklita ko, magbay ko, kay para healthy yung ko kanunay. Yan, ikalit lang kag kalipong, sama atong mga nangamatay nga nagbisiklita. Inigkalipong ni mo, kinsa pa may makahinulsol nga nalipong naman ka. Di ba? Magmotor ko, kay muadto ko nga toskuan, Danaw, pagliko pa lang ni mo dias bahat, dabagan din kas na highball nga tinwheeler, pasok din kas ilaw, kinsa pa may makahinulsol og napisat na ng o ni mo. Anong tutok mo muna ko? Tuo mo nanonglo ko. Mao na gisultihan tag unsay katapusan aron kamautang mo puyo. Sa unang pagbasa niingon diri pagpahinomdom nga ang Ginoo tumanon gid niya ang iyang mga saad. So kining planeta nga mga bungkag tanan tumanon ginas Ginoo. Gani si Kristo niingon sa laing bahin sa ebanghelyo, sumpay na itong ebanghelyo karon, matapos ang langit ug yuta, pero ang akong mga pulong di gyud mulabay nga dili matuman. Ngayon sa may gisulti sa atong unang pagbasa, ningon siya, muanhi ang Ginoo aron iya tang luwason. Ug mao kini ang ilang ihingalan sa ilang nasod ug syudad, ang Ginoo atong kaluwasan. Mao ni ang unang naas atong hunahuna. Ang Ginoo mao ang atong kaluwasan. Dili ang atong kwarta mo'y makaluwas nato. Dili ning mga politicians, dili ng mga businessmen, dili ang imong yuta o ang imong balay mo'y makaluwas nimo, dili sad ang pari mo'y makaluwas, di sad ang madre. Kinsa man? Ang Ginoo ang atong kaluwasan. Karon unsaon man aron ang Ginoo gyud kaluwasan, matud pang Kristo sa tong ebanghelyo, busa pagbantay kamo, ayaw kamo patuyang sa pagkaon
ug pag-inom sa makahubog nga ilimnon. Kana yung patuyang og kaon. Sakit ra ba ginas mga pare? Apil na ning nagwalik. Kanang patuyang og kaon ba? Nya murabag ang atong unahon ano naagis pagkaon. Mao bitan ang uban karon din alang hinon ganahang mga anak og daghan kay nganuman unsay akong ipakaon. Unsa na lang akong ipakaon? Nya pun-an dayon. Unsaon na lang anak ko paghatag og edukasyon? Ayaw matud pang Kristo ayaw mo patuyang og kaon. Muna og mga anak kag daghan yawa na mo'y pagkaon moingon din ka natuman na gyud ang sugo ni Kristo. Ayaw patuyang og kaon. Wa na masikan unon. Unsa may sunod? Ayaw mo patuyang og inom, kanang siging inom, kana yung inom. Ako ra bagyapon ang apan. Nga naman, tungod kay kanang magsigig inom, di na kabantay siyang palibot. Katubitang panahon ato mga Sparrow unit, katubang NPA na ba kusog pa kayo. Ang kanang mga ilang mga patyonon, mag-inom-inom, sus, patay. Di man kabantay, lingaw mas inom. Kanang bisyo, makapalipat gina nato, bisag unsang bisyo ha. Sugal, inom, sa panadang uban. Pamabay, panglaki, basta bisyo. Malipat gitaan nas katapusan. Kaya nga naman, wa gitaong bisyoso nga nangandoy mamatay. Wa gitaong bisyoso nga nagsigunahuna nga mamatay koron. Wa kasagaran yun. Para yun tagbaw yun, tagbaw ko gini tagbaw yun. Ana yun, di ba? Anong inyo man kong tutok-tutukan nga tinuod man niya akong gisulti. O kani pag yung giingon, ayaw mo padaog sa mga kabalaka. Sige, ka pader, wa man ko anang kaon pader. Maayo. Wa man sa kuan ang inom pader kana mga sugal, di sa kubisyoso. Maayo. Pero dili ka mabalakon. Kining kabalaka makapawagtang sa dinis atong pagpangandam sa pagkatapos kalibutan. Ay giyog kabalaka. So kamo karong mga asawa ay namo kabalakas inyong bana. Relax lang. No na inyong bana di na mo uli mga 3 ka adlaw imong tawagan out of coverage area. Ayaw na. Relax. Katuog diagtarong. Ngaing na lang ang Ginoo, Lord, ikaw ang akong kaluwasan. Ikaw sad ang kaluwasan ato akong bana. Wa naman to nako makontak. Pahibaw ala niya kog hain to. Na. Ay ikaw maibalita dayon na. Ibalita ba? Natuan na di ay sa punerarya. Nya abot na nimo ikabalit ala nga ako magining bana imo day siyang gipainding Lord. Ana ra ka. Agas imong luha gamay. Nya human dayon kasabot naman ka kay nangandam naman kana. Dugay naman kang kauna-huna nga anytime mawa mangita. Di ba? O di na ka makalitan. Mo na ingong Ginoo dire kinahanglang mahimo mong lig-on nga moatubang sa mga panghitabo. Kana bang katapusan ba? Kay daghan kay nato maluya basta maghisgot ng katapusan dayog ingon simbako yung tao, simbako. Ayaw ana, kabalakaw na. Kamurong mga inahan nga niya dinhi, okay ra niyo mga matay inyong anak iguli niyo inyong balay. Simbako. Kabalaka na. Wa na nakuha na kasiyawa ana. Okay ra. Ana. Total di man kita'y tagiya. Ikaw di tagiya ng imong anak. Pero hinibaw dunay sumpay ni anang maong kahimtang. Kung naghigugmaay ta dinhi, asa man ta padong, adto ta sa lugar sa naghigugmaay nga mao ang langit. Mao na diris ikaduhang pagbasa niingon gyud diri si San Pablo hinaot unta nga ang Ginoo magdugang sa inyong gugma sa usag-usa ug sa tanang mga tao. Gugma mo'y atong puy-an. Nya si Kristo sa niingon sa diri sa atong ebanghelyo, busa pag-ampo kamo sa kanunay aron dili mo daugon sa mga panghitabo ni adtong panahona. So gugma, pag-ampo og pagtuo ngadto sa Ginoo kana gyud mo nay perting nindota
Gilingian na imong tupad. Lingian. Ing na mutuo ka nga mamatay na karong gabi. Ing na kuno. Ing na mutuo ka na nga mamatay na karong gabi. Daghan ra ba kay nato nga wa maghunahuna na? Pero posible ba na? No. O kamo mga lektor, tuo mo karong gabi patay na mo? Wala. Mutuo mo dili. Yung kapadiroy mag-outing pa taon may padir. Ay kabalakagod kay mo adto bitaw ko. Pero why siguro igabot na ko dito wa na mo. Or ako ba'y dili kaabot kaya anak rakusdahan kutob. Di ba? Yang sa may itong buhaton, samtang ni apatas kinabuhi og ni apatan ining gitawag og grasya sa kinabuhi, puy-ina ang kinabuhi nga gustong papuy-an ni Kristo. Maghigugmaay ta, maghinulsol ta sa atong mga sala, mamiya na ta aning atong mga sala, nga ilisa nato og pagka putli, pagka ligon sa pagtuo. Muna'y una. Ikaduha, maghinatagay na ta. Din ata magsigig inilugay kay matapos raning tanan ang atong mga buhat sa paghinatagay maoy tan-awon sa Ginoo. Dili ang atong nahuptan nga bahandi kay mapapas ra ng tanan kuyog inig ka-ending sa mga bituon ug sa atong universo. Kanang imong kwarta, kanang imong alahas, kanang imong balay, tanan mawa ra gina nimo. Ang di mawa, ang imong buhat, giunsa nimo paggamit ang imong mga nahuptan karon. Giunsa nimo paggamit ang imong yuta, ang imong balay, ang imong alahas, ang imong kwarta, ang imong pagkaon, ang imong gahom, ang imong dungog, giunsa nimo paggamit. Maunay importante, di na mapapas, bisag malumpag pang tibok kalibutan, di na mapapas. Namatay na si San Vicente Ferrer, namatay na si San Roque, namatay na sila si San Pedro Calungsod, wa mapapas ang ilang gibuhat. Namatay na si Jesus, namatay na si San Jose, namatay na ang mahal nga Birhen Maria, hangtod karon wa mapapas ang ilang binuhatan. Pero ang ilang balay, oy napapas na, gihimo-himuan na lang og miniature or kanang murag gi-renovate na lang, pero tuan nas ilawom ang mga balay na lubong na siyuta. Di ba? Ang ilang mga bukog nangawagtang na, ang binuhatan naa pa. Kamo, kumusta man inyong binuhatan ron? Mahinumduman o mapapas? Ang buhat nga maayo hinumduman kanunay, busa pamalit na mog slat. Di gid na malimtan ang inyong paliton nga slat, tagsa ka slat kada semana or kada buwan, di gid na malimtan dinhis kalibutan o sa kasing-kasing sa Ginoo. Nga naman, kay inyong gitukod ang simbahan, inyong gipalambo ang katawhan. Mo ni karon lambo kay ta dinhi, nindot kay tag simbahan, tungod is na malit og slat. Nya naa pa man tay mga 60,000 slots tag 1,000. O di daghan pa kay mo higayon nga mahinumduman mo sa Ginoo. Nya namalit na mo. Wa pa. Sige, punin ninyo kaning nya naman tay 2,047 slots nga nahalin. O di ba? Pun-an na lang nigyo tay. Pat-pat dayo. Gandaghan na ni. Pun ilang napa may 57,000 ka slots. Maka-apil pa mo ani oy. Tagsa lang ka slot, ika-iniro hurot na ni. Di ba? Pilagod mo ron kabuk din Oh, abot ko mo mga siguro mga 50 mo kabuk. Ana. Nya kada semana palit mo ko sa kaslat, kutob iniro. Ana. Nya atong online parishioners mga 100,000 man na sila kabuok. Mupalit lang na sila tag sa kaslat. Ingon sa atong online parishioner, apil-apil gyud ning paria ay. Pero pasalamat betas atong mga online parishioners kay murag akong kwinta-kwinta mga 80 to 85% sa atong mga nahalin nga slots sila ginamalit, no?
Atong pakpakan atong online parishioners. So salamat yung kay ninyo. Maunang padayon mo hatag kay di gid mo kalimtan sa Ginoo. Di sad mo kalimtan dinhi sa mga katawhan sa simbahan. Muna sa ato rong 500 years anniversary gipahinumduman ta sa paghinumdom ni adtong mga tao 500 years ago naghago pagpaambit sa mga grasya sa Ginoo nganhi nato sa Pilipinas labi na gid dinhi sa Sugbo. Nindot ang paghinumdom ni ana nya ato dayong forward ngadtos gibuhat ni Kristo pag-anhin niya sa kalibutan nga hangtod karon 2000 years na nagpadayon ang epekto sa kaluwasan nga iyang gihatag. Iampo nato ang atong katawhan labi na dinhi sa Pilipinas, kining atong mga politicians karon nga nanagan sa nagalinlaing mga posisyon sa atong gobyerno nga unta mahimo silang agents of love, agents of harmony and holiness, dili agents of Satan niya ng chaos, quarrel, killings, and corruptions. Ato nang iampo ha? Na di sad ta maapil ana. Sige, manindog na ta mga buotan. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, yanak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, Sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, sa sinugdanan ining bag-ong tuig, gipahinumduman kita sa simbahan sa mga butang nga angay natong buhaton ug saligan. Busa uban sa pagsalig mudangop kita sa Dios ug moingon, Ginoo umarika ug ayaw paglangan. Ginoo, umarika ug ayaw paglangan. Nga niining panahon sa pagtukaw, ang tanang sakop sa simbahan, madani sa pagampo ug pagpenitensya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umarika ug ayaw paglangan. Nga sila nga naghanay ug nagdumala sa tawhanong katilingban, makaamgo nga ang dangatan sa kanasuran, anaa sa kamot sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umarika ug ayaw paglangan. Nga alang niadtong naganto sa nagkalainlaing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umarika ug ayaw paglangan. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalikdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umarika ug ayaw paglangan. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umarika ug ayaw paglangan. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umarika ug ayaw paglangan. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahamanunta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umarika ug ayaw paglangan.
Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka ug ayaw paglangan. Nga ang anak sa tao mutanyag sa iyang kaluwasan ngadto kanila nga nangamatay na. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, umari ka ug ayaw paglangan. Labing mapuangorong amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.